katong miduaw ni mama, katong samtang dito pa sa ospital ni bisita niya. Daghang salamat, nalipay ko siya nga bisitaan siya dito. Unya katong dito sa balay ni nagkugis pag-atos pag-vigil atin sa misa, o katong mga ni Bilar. Daghang salamat sa mga kaigagawan, mga kaprintihan. Daghan ka adyong salamat sa mga kahigalaan, mga kauban ni mama sa education, sa una. Kay retired teacher man si mama. No? Daghan ka adyong salamat. Kamong tanan, nga na din hikaron. Daghan ka adyong salamat. Maingon na mo nga si mama ang pagbiya niya, usa ka malinawon nga pagbiya. Subo kay gasunod. Bago pa lang si Monsignor Junix ni biya, tingalis kaguulpot ni mama, isunod po siya. Daghang mingon nga basig kato na itong iyahang cancer, mao na ito hinungdan sa iyang kapatayon. Si mama, gidiagnose siya 2013, gidiagnose siya stage 3, cancer of the ovary. Stage 3, malignant. Dili lang kay malignant, but aggressive and a rare type of cancer. Nagyatagan lamang siya tagal, tungod kay waas siya magpakemo o magparadiation. Gitawagan lamang siya tagal, na unong kabuan, na tusaw sa katuig. Umawto hinungdan nga nung may pauli ko, gikan sa Roma. Nag-eskwela kong upat katuig sa Italia, o nananghid ko sa obispo, nga kung pwede hatagan kog panahon nga makagahin kog quality time uban sa inahan sa dili pa siya mubiya. O tuod man gi grant ang ako ang request nga muli. No. 2014 ni uli ko. Dunya gi-assign ko sa Antiquera. So nagkuyog mi kanunay ni mama, kanunay mi dadaon ako sa dito sa Antiquera kay Dolman, karadlaw gaulian ko. Karadlaw nag-uban ko sa iyang mga check-up. Dili lang kasi check-up. Pagkubra sa iyang pensyon, ito sa hospital, mag-umpra, ito sa Cebu, check-up, ito sa hospital, muna na. And then, sa among pag-uban o pagtanaw sa follow-up na check-up sa iyang sakit, walay trace, wala kay trace of kanang balik na metastasis, no? Nga may balik ang iyahang kuan. Kay limpyo man ang iyahang pagka-opera. Unya, wala siya mag-undergo chemotherapy o radiation. So, wala. Pero bisan pa niini, wala yung sign nga ni balik. O tingali, tungod ni kay nangayo may milagro. Sawa pa ko mo pauli dire. Pila ka simbahan o mga santos, lubong sa mga lubnganan sa mga santos ang ahong giatubang na giluhod-luhuran. Kaya mangayo lang untang milagro na maayo unta si mama. O mautingali ni ang mga tubag sa mong pagampo nga walay sign, no? Nga nibalik ang iyang cancer. Gani ang cause sa iyang gikamatyan is complication sa iyang chronic ulcer. Dili cancer, but a chronic ulcer. Komplikasyon sa chronic ulcer nga niresulta sa iyang katiguangon o nadugangan tingali sa iyang pagbangutan sa pagkamatay ni Monsignor Junix. Nga human si Monsignor Junix gilubong, dito na siya murag din sa ganahan mo kaon, mudigwa na kung pakanon, nga din sa murabag naluya gid siya. Unya, motoy effect tingali sa iyang lawas nga dunay chronic ulcer, no? Gani among ipabayopsi pag-utro ang sample nga nakuha namo. O what joy sign sa cancer niya. If we were asking for a miracle, yes, it was given. Gihatagan yung milagro sa Ginoo. Nga may extend yun kayo si mama. Survived yun siya sa iyang cancer. Totally healed siya. Nga na-extend siya for 2 years. And with that 2 years, giparingamutan na mong mga iksoon na mahimong kalidad kaadyo ang iyahang kinapuhi samtang sa katapusan sa remaining na mga adlaw niya.
Sa diha nga dito na siya sa hospital, gi one by one biniyag roll call, no, tawag me. Kunya fully aware and cognitively intact pa si mama. Nga nanawag siya, namo sa tagsa, asking for forgiveness. She did not wait for us. Nga maoy mga jug pasaylo, but she was the first to ask for forgiveness to us. And in return, we also ask for forgiveness. Kaya dili po may mga perpekto nga mga anak. One-on-one, there was reconciliation. And we know that the time is coming. Kaduol nang iyang panahon. Nga gikapoy na tingali to siya sa hospital, gikapoy na siya sa dialysis, kaya nag-fail naman iyang kidney. Ni-request siya, kung pwede ba mo uli na. Kaya baumi nga dunay duha ka, meaning anang iyang giingon nga mo uli. Muli sa aligway, umuli nga to sa amahan. Ugamos ang giuli na itong Webisanto. No. And wala may mo hire. We were supposed to hire a caregiver. Pero nining usa ka semana kay Webisanto, giuli na mo siya sa balay and then just for a week, stay siya dito sa balay. Napuli-puli may mga iksuon sa pag-atiman niya. Yatagan mi niya pribilihiyo. Gihatagan mi ni mama og nindot kayo ng gasa. Ang gasa sa mga anak na mo atiman sa ilahang gidikanan. Usana kadako ng gasa. Napuli-puli mighungit, hapuhap, bangon, ili sa diaper. Kaya mauni ang mga butang na gihimo ni mama ngadto sa gagmay pami. O mauna po ni ang imo among gihimo ngadto kaniya sa diha nga siya na ang nanginahanglan. Agatong na mga panahon sa gagmay may nga magtapok kay mga ji ini kahapon. Nahimo na namo pagbalik. Sa dihang dito na sa hospital si mama, bisan tulong naglisod na siya ginhawa, naglisod siya og istorya. Mukuhit niya po na, mukuhit na siya na ako sa mga jita. Mag-rosary may usahay dito man sa ICU. Sanglit kami ramang duha, usahay, kay magpuli-puli raman, mutanod. So, kami duha, magduha, magtubag-tubag. Bisa galisod na taon sa mama, ningkamot gihapon siya nga makasabat sa pagpangaji sa rosaryo. Unya sa diha nga, nidisider may nga, mupaulion siya, nibalhin pa man may una sa private room. Mautong higayon, di natapok yun may tanan dito sa private room. Sa kahigayon nga nabalik ang among batasan sa una, diin ang pamilya magtapok karo magampo. Humaog ito ang nahitabo. Gikan itong lugar hangtod nga mibalik may dito sa balay. Pauli ni. Nga makit-an sa mong inahan nga nakahiusa ang iyang mga anak o mga apo nga magtapok o mga ji sa Santos nga Rosario sa chaplet sa Divine Mercy. Humoto ang naghatag niya o confidence. Moto ang naghatag niya og kaisog o kusog. O moto ang naghatag niya og kalinaw. Kay sa katapusang mga adlaw, itong 30 sa March 30, ipahiluna na namo siya sa iyang hospital bed. Kay naabtan man mi og hospital bed, ipalit mi. Itong adlaw sa Merkules, niabot ang hospital bed. So pagkagabi, ipahiluna na mo siya sa hospital bed. Bagong pinalit nga foam. Niya, piyong-piyong na siya, na nanghit kong muli ko sa Lindaville. Niya sag, oh. Pero ito po siya, hingon po siya na humuli po ko. Muli ko. Hinguli naman tama. So, murag dool na gito nga klase sa pagkauli itong iyahang buot. Pasabot kayo, nakauli naman mi. Hingon pagyapon siya, muli ko. So, pagka last stress kadlawon, gitawagan ko sa maguwang, ingnan kong balik diri. Kay basig di na mo dugay sa mama. Sa pagabot na ako, gialirungan na mo si mama, katapok mi. Usa naghapuhap sa likod, usa naghapuhap sa guna, usa nagunit sa kamot. Ako nagunit sa iyang tiil. Kaming upat ka mga anak, nagunit ni mama. Uban sa usa ka kanta, na background music ng Aba Ginoong Maria. Nagabalik-balik. Slowly, daw sakit, among gitan-aw o among gi-witness ang katapusang ginhawa ni mama.
sakit, mingaw, that she has to go. As much as we wanted Mama to extend her life, pero ang Diyos, adunay say, say ang kaugalingong kaalam o wisdom, iyagiha pong, in His wisdom, nga murag di na itong masabtan, kibauta nga, iyagiha po, di niya pasagdan si Mama. Kalipay po namo nga, itagbo, tingin ito siya mong senior, no? Itagbo po siya sa iyang iksuon. Daghang natinga, daghang matinga, inigtanaw sa lungon, kay nga no, kung naay panapton ang iyahang kamot, nga no, kung naanay panapton puti, na unsa man na, kay kasagarang nangamatay, wa may panapton puti, makitaan. Kanang panapton nga puti, ako ana, nga nakuha na ho sa ordinasyon sa akong pagkapari. Sa diha ang giordinahan ko, gidihugan og lana ang ako ang kamot. Niya giputos sa maong panapton. Niya pagkauman niya itong pagputos, midaog ko sa altar, kaya kong gihatag ang akong kamot ni Mama. Din siya na ang nibadbad sa maong panapton. Huwag iyang gitapigan ang maong panapton. Kay puhon, hindi kamatay na niya, kanang maong panapton mo ay iputos pod sa ijahang kamot. Kay Aaron, inig atubang na niya sa labawang makagagahong. Pangutanon siya, kung unsay ang nahimo dinis kalibutan sa buhi pa siya, aduna siya ebidensya nga ikapakita. Nga mayingon siya nga aduna ko'y anak nga gihalad pagbalik nga to kanimo, isip usa ka pare. So, daghang makahupay nga mga gisulti na ho, nga sa mga silingan, sa mga kaigagawan, sa mga nibisita, nga makita ginila sa dagway ni Mama nga malinawon ang iyahang paggikan. Gani muraming nagpakatug og bata. Bisan tudog sakit, pero ingana ka malinawon, ingunana ka malinawon. Mamiss ginamo si Mama, mamiss. Labi na ako, kay ako man yun, mamas boy. Ako gyud ang mamas boy. Mamingawon yun ko, niya. Niya, usar ka butang nga gimahaya na ho niya. Usar ka butang nga gamahay ko nga wa na ho mahimo niya. Kay wa na ho diyan mapakit, mapatanaw atong Elgama Pinumbra dito sa wisdom. Kay gatinapuan ko og palit og ticket. Niya, nakaibaw dahil siya nga dahil siyo. Gikuhit ko niya, niya, diha man ko no'y Elgama. Muta na kusinsya ko pag-adyo-adyo. Nahangtod ka ron, nahadlok ko. Well, anyway, moto nga, sa diha nga dinhi ko, moto yung among gihimo nga, kung na mga nindot nga mga show, mga palabas, as much possible, madaan ako siya, kay mga concerts, singuna na, kay aron ma-enjoy niya ang mga remaining nga mga adlaw ni Mama. Huwag tood man, I can say, the fulfillment, ang katong pinaka-fulfillment kaayo niya, fulfilled moments niya, o itong panahon nga nadagi na ho, na-convincer na ho siya nga pubanon ako siya sa Holy Land. Nga doon naman ko yung mga istorya sa mga tao, nga mayon sila nga, ah, okay na mamatay, basta makatunog o Holy Land. Nakatungo ko, dahil ko'y kaubang pare, di nga nisulti ni ini. Nga mayon siya nga, bahala na, sige naman siya suroy sa ubang mga nasod, daghan mo siya naso, i-judge yung kireserve ang Holy Land, kay gusto siya, nga muanha siya ka ng hapit na doon siya mamatay. Ngayon ko na, oroy, o magtinga na ka. Pero anyway, kung applying that idea nga to kang Mama, it was a fulfillment of her faith. Kay balo ba mo? No, kay balo ba mo nga ang bukasyon na ako sa pagkapari, i-attribute na ako ni kay Mama o kang Monsignor Junix. Kay sa gagmay pa mi, kay baon ni, yung mga iksoon, sa gagmay pa ni, pa mi, wa may TV sa bahay. Pero, unsay gihimo ni Mama para makatuog mi? She told us Bible stories. Bible stories. Wala may text messaging sa una, wala may Candy Crush ato nga mo ikatugan namo. Huwa dyan mo yung mga cellphone, mga TV, mga radio, nga mong kalingawan. But Mama always told us Bible stories. Nga dito ko naka-appreciate about Holy Land, dito ko naka-appreciate about kinsa na si Kristo. Nga dito ko nakaingo nga, ninduta, nindawana, no? Wonder worker, makahimog milagro. Bisag nakakuntra, namatay po, nabanhaw man.
Dito ko nakaila ni Kristo bahin ni Kristo tungod ni Mama. She was the one who introduced Christ to me. Nga kadugayan umuli po si Monsignor Junex sa bahay, dito po ko makakita kanang ma-associate po naho ang pinakaduol nga tao nga pari-pariha ni Kristo nga mao ang pari. Nga mayon ko kung mahisa gusto ko nga mahisama ani ni ang naas Bible. Kinanglan mapariha po ko ni ining tawhana nga mao may humakitaan nga duldool. So there was already that vocation bisag gamay pa ko. Diha na ning maong bukasyon sa pagkapari nga gusto ko magpari. And for sure it was Mama and Monsignor Junex mo ay naghatag na kunin ning maong bukasyon. Tungod ni nila. O sa diha nga nangadto mi sa Holy Land akong gikumbinser sa unang adlaw na mo dito pagabuto mo dito pag misa na mo. Akong girelate ni Mama, if you can still remember the Bible stories you told me every time I go to sleep. Ma, tanawa, di ana gayud ta karon kita nang duha nitunob sa mga tunob sa ato ang Ginoo. Dili na ni sila stories but actual nga lugar o kita na ang naa dinhi. Daghang naka-witness, daghang naka-witness mga kauban na mo kay pag-holding hands man ni Mama ning lakaw na mo sa holding sa ito sa Holy Land. Pag-holding hands means ako nunay siya itudlo-tudlo itong mga lugar yung siya dinhi, gikuan. Now it was my turn to tell her again the stories of the Bible stories. So, daghang ningon na it was a very sweet nga higayon sa usa ka anak o ginahan. And yet, ihilak ang langit. Induyog ang kalangitan. Ato gihapong ni Anhita kay nagtapok ta kay atong gi tugyan si Mama. And we hope, you know, we hope nga kaluyan siya sa Ginoo. Nga unta dawaton po niya ang iyang pases nga iyang gigunitan karon. Niya again, daghang kayong salamat sa inyohang pagduyog sa mo ang kaguol. Sakit tuod, tinuod man sakit. Kalami ba sa dihilak taman? Pero nagpaluyo po nining mong kasakit. We still hope, we still believe, we believe. Natuota, na naragihapon silang duha. Duha ka man ang suon, naragihapon sila na nagtanaw na mo. Madyong hapon, daghang salamat.